Puno sa tensyon ang prayer rally sa gawa sa KOJC compound sa Davao City Domingo sa gabi. Usa ka adlaw human gisilbi sa kapulisan ang alias arrest warrant batok ang KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy. Gani nagtinubagay ang mga miyembro sa KOJC ug kapulisan. Ang mga panghitabo atong sayron sa report ni Argil Relator. Gipaatras sa mga miyembro sa KOJC ang mga police mobile nga naa sa Carlos P. Garcia Highway gikan sa atubangan sa KOJC compound sa Davao City. Usa ka adlaw human ang pagsilbi sa warrant batok kang Pastor Apollo Kibuloy. Alas 6:30 Domingo sa gabi, gipahigayon sa KOJC ang ilang prayer rally. Misulay og sulod sa barikada ang mga pulis apan gisugat sila sa mga taga KOJC busa mibalik sa agi. Naabot ang mga miyembro sa kanto pasulod sa main entrance sa airport. Gilayong gisarado ang gate sa airport. Mga pasahero lang ang makasulod og gawas. Tuyok may tibongko di tuyok mi diri. Kanya. Ya mi baktas may padung diri. Ako kay singot yan kay di makasulod ay. Nag-spill over ang katong ilang sa side nila dinhi sa atong entrance gate. So again, necessarily to protect our facility. Taod-taod, miatras na ang mga taga KOJC ug mibalik sa ilang unang pwesto. Gilayong giablihan sa airport security ang main entrance sa gate alang sa entrance ug exit. Sa mismong atbang sa KOJC compound, nagtinubagay og anunsyo sa ilang speakers ang PNP o KOJC. Naka-human barricade na ang mga pulis. Hindi, matras kayo, atras kami. Hindi, huwag kayong magbukas, atras kami. Torres, pinaghirapan namin ang KOJC. Kukunin mo lang. Hangyo sa kapulisan. Open natin ang isang side para ating mga kababayan ay makagamit naman ng kalsada. Huwag naman ganyan. Gitapukan sa mga miyembro ang spokesperson sa PRO 11 ug gihang moabante, gipugnan o gipaatras hangtod sa makagawas ang mga pulis sa barikada. Nagkainitan dihang gipugnan sa mga pulis nga makaagi ang mga miyembro ubos sa overpass. Doon na misaka sa gate ug pader. Taod-taod pa, dunay puti nga aso. Samtang dunay nagkalayong mga ligid sa tunga sa highway. Usa ka lalaki sab ang gisakay sa police patrol car, human nakuyapan. Na-hold sab sa mga pulis kining driver sa truck nga dunay kargang mga ligid. Gisulod siya sa patrol car. Matud pa si PRO 11, unom ka pulis ang samdan. Yes, it was covered with a permit, no? I would say that it is legal simply because it is within the vicinity of the KOJC compound. And how can we conduct it inside when the policemen are there? Sumala sa PNP. Legal orders po ito. It's coming from our court na non-billable offenses. Kaya po nandito na po kami just to implement. Kauban si Metro Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.